Primero Nephi, Kapitulo 7. Ang mga anak nga lalaki ni Lihay namalik sa Jerusalem og midani kang Ishmael og sa iyang pamilya sa pagkuyog kanila sa ilang panaw. Si Laman og ang uban misupil. Si Nephi miyawhag sa iyang mga igsuong lalaki sa pagbaton og pagtuo sa Ginoo. Sila gapos kaniya og pisi og naglaraw sa pagpatay kaniya. Nakalingkawas siya pinaagi sa gahum sa pagtuo. Ang iyang mga igsuong lalaki nanggayo og pasaylo. Si Lihay og ang iyang mga kauban mihalad og sakripisyo og mga sinong nga halad mga 600 hangtod 592 BC. O karon manghinaot ako nga inyong mahibuloan nga human ang akong amahan nga si Lihay mitapos sa iyang pagpanang nga kabahin sa iyang mga binhi. Nahitabo nga ang Ginoo namulong kaniya pag-usab nga nag-ingon nga dili angay nga siya si Lihay modala sa iyang pamilya nato sa kamingawan nga si Lara. Apan ang iyang mga anak nga lalaki modala og mga anak nga babaye nga pangsawan aron makapansanay sila og binhi nato sa Ginoo dito sa yuta nga saad. Og nahitabo nga ang Ginoo misugo kaniya nga na ako si Nephi og ang akong mga igsuong lalaki mobalik na usab nato sa yuta sa Jerusalem ug modala kang Ishmael og sa iyang pamilya nato sa kamingawan. Og nahitabo nga ako si Nephi milakaw na usab uban sa akong mga igsuon lalaki nato sa kamingawan sa pagtunggas sa Jerusalem. Og nahitabo nga mitunggas kami padulong sa balay ni Ishmael og naangkong namo ang maayong pagtagad sa pananaw ni Ishmael mo nga ang mong gisulti nato kaniya ang mga pulong sa Ginoo. Og nahitabo nga ang Ginoong mipahumok sa kasing-kasing ni Ishmael ug sa iyang pamilya usab. Mao nga sila pinaaw uban kanamo sa paglugsong pangingon sa kamingawan nato sa toda sa among amahan. O nahitabo nga samtang nagpanawag kami sa kamingawan tanawa si Laman og si Lemuel og ang duha ka anak nga babaye ni Ishmael ug ang duha ka nga anak na lalaki ni Ishmael ug ang ilang pamilya misupil batok kanamo. Oo, batok kanako si Nephi ug Sam ug sa ilang amahan nga si Ishmael ug sa iyang asawa ug sa iyang tulo ka lain pang mga anake nga babaye. Ug nahitabo nga tungod sa mao nga pagsupil matingguhaon sila nga mamalik sa yuta sa Jerusalem. O karon ako si Nephi kay nagsubo tungod sa katikag sa ilang mga kasing-kasing. Busan namulong ako kanila nga nag-ingon, oo gani nato kang Laman o Lemuel. Tanawa kumo akong mga magulang nga igsuon og nanong tiga kaayo ang inyong mga kasing-kasing og nabutaan kaayo ang inyong mga salabaton nga ako nga inyong manghod nga igsuon kinahanglan nga mamulong kaniyo oo og mopakita og panig-ingan kaninyo. Nano dili man kamo mopatalinghog sa pulong sa Ginoo. Nano nakalimot man kamo nga nakakita kamo ang anghel sa Ginoo. Oo og nganong nakalimot man kamo sa mahinungdanong mga butang nga nahimo sa Ginoo kanato sa pagluwas
gawas kanato gikan sa mga kamot ni Laban ug usab aron atong makuha ang talaan. Oo, og nanong nakalimot man kamo nga ang Ginoo makahimo sa tanan nga butang sumala sa iyang kabutbuton alang sa mga anak sa katawhan kon sila mapakita og pagtuo kaniya mao nga magmatinuod anon kita kaniya. O kon magmatinuod anon kita kaniya, mapanag iya nato ang yutang saad. Og mahibaloan ninyo sa moabot nga panahon nga matuman ang pulong sa Ginoong kabahin sa pagkalaglag sa Jerusalem. Kay ang tanang nga butang nga gipamulong sa Ginoo mahitungkod sa pagkalaglag sa Jerusalem matumang gayod. Kay tanawa ang espiritu sa Ginoo dili na magpabilin uban kanila. Kay tanawa gisalikwa nila ang mga propeta og si Jeremias gibalhog nila sa bilangguan og nagtinuha sila sa paghunos sa kinabuhi sa akong amahan mao nga sila mipalayas kaniya palayo sa maong yuta. Karon tanawa sutihan ko kamo nga kung mabalik kamo sa Jerusalem mga matay usab kamo uban kanila. O karon kung kamo mipili niini tunggas nato sa maong dapit o hinudumi ang mga pulong nga akong gipamulong kaniyo ngang kon mangato kamo mga matay usab kamo kay sa ingon ni anak ang espiritu sa Ginoo nagpugos kanako nga ako mamulong. Og nahitabo nga sa diha nga ako sinifay nakapamulong niini nato sa akong mga igsuong lalaki. Nasuko sila kanako og nahitabo nga ila akong gitapatan sa ilang mga kamot kay tanawa nasuko sila sa hilabihan og gikapos nila ako og mga pisi. Kay nagtinguha sila sa paghunos sa akong kinabuhi aron ila akong biyaan sa kamingawan nga lamyon sa ihalas nga mga manap. Apan nahitabo nga nagampo ako sa Ginoo nga nag-ingon, O Ginoo, sumala sa akong pagtuo diha kanimo. Luwasa ako gikan sa mga kamot sa akong mga isugon nga lalaki. Oo gani hataga ako og kusog nga mabukto ko kining mga pisi nga ikapos kanako. Og nahitabo nga sa diha nga ilitok ko kini nga mga pulong tanawa na babad ang mga pisi gikan sa akong mga kamot ug mga tiil og mibarog ako atubangan sa ako mga igsuong lalaki og namulong na usab ako kanila og nahitabo nga nangasuko nga na usab sila kanako og misulay sa pagdapat sa ilang mga kamot kanako. Apan tanawa usa sa mga anak nga babaye ni Ishmael og ang iyang inahanusab og usa sa mga anak nga lalaki ni Ishmael mangayo sa akong mga igsuong lalaki mao nga napahumok nila ang ilang mga kasing-kasing og gihunong ang ilang tinguha sa paghunos sa akong kinabuhi og nahitabo nga nagmasuloon sila tungod sa ilang pagkadaotan mao nga miyukpo sila sa akong atubangan og mengayo hangyo kanako nga ako mopasaylo kanila sa butang nga ilang gihimo batok kanak mo og nahitabo nga ako sa walay lipod-lipod pasaylo kanila sa tanan nga ilang gibuhat og gihawhag
gihakog nako sila nga magampo sila sa Ginoo nga ilang Dios alang sa kapasayloan, ug nahitabo nga gibuhat nila kini. Ug human sa ilang pagampo nato sa Ginoo, mipanaos na usab kami padulong sa toda sa among amahan. Ug nahitabo nga nang lugsong kami nato sa toda sa among amahan. Ug human nga ako og ang akong mga igsoong lalaki ug ang tibuok pamilya ni Ishmael nakalugsong nato sa toda sa akong amahan. Nagpasalamat sila sa Ginoo nga ilang Dios, ug mihalad sila og sakripisyo og sinuog nga mga halin nato kaniya.